Maigsoon mayong gabi iniyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko DYRF Radio Fuerza atong ablihan sa pagampo sagahan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Dios lang itong amahan pinagi sa ngalan ni Jesus among ipangayo ang lamdag sa Espiritu Santo nga samtang magtuon mi sa mga pung sa Dios amo kining mabansay, mapuyan sa mong kinabuhi o gamo sang ipaambit sa uban nga nagkinahanglan. Losa kami o Diyos sa makatalagman ini mga sakit nga mananakod ang nagalalaing ulbo sa gubat sa umang mga nasod sa kalibutan, labi na sa Ukraine ug sa Russia. Tampaog pahuno nga Ginoo kay ikaw man ang magbubuot sa gubat. Losa kami sa mga katalagman, sa gutom ug kataas na sa mga presyos palaliton. Amo sanggi pangayo ang panabang ni Santa Maria Birhen atong mahal nga inahan nga ang iya mga pagampo alang kanato dunggon kanunay siyang anak o among daygon ng Dios amahan, anak o usab ang tabang ni Santa Maria Birhen nga atong inahan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon niyata sa New Creation Servant Community sa DYRF. Og niya nga atong sibya, magpahayag, magpaambit sa mga pung sa Dios og dunay daghang mga pangutana nga madungog nato og nga atong mga pag-recognize usab sa New Creation Servant Community. Nagsugod niya atong 1985. Mga katluan nag 7 ka tuig milabay. Lig-on gyapon tungod sa makanunayon nilang services og assembly, katiguman, nilang pagpaambit sa mga pung sa Dios, prayer meetings og healing of the sick og uban pa nga mga ministries alang sa kaluwasan sa kalag. Unya nga atong servant leaders, ang presiding servant Sister Brilia Albao, formation servant si Sister Jeneline Labrado, ministry servant si Sister Maricur Maligon, ang prophetic servant si Brother Romil Yenes, Sister Jezebel Yenes, akong pagumangkon atong mga pagampo usab special alang ni Brad Rumi Yenes, og sa kingly servant si Brad Ray Albao, sa UIC priestly servant Brad Ray Albao, community secretary Sister Christy Agas, sa admin og custodian servant si Sister Susan Albor og Sister Gina Belicardo, sa worship ministry Sister Jacel Lodonia, music ministry Brad John Lanik, healing and counseling Brad Boy Iting, Sister Ida Iting, sa prayer and intercessory prayers mga sakop nini si Sister Fee de Vera, Sister Joy Marande, Sister Mira Sinisa, og sa liturgy ministry Sister Susan Albor, teaching ministry Brad LB Sinita o Sister Chris Sinita, sa Bible and Catechetics o Catechesis Brad Alex Basig yang mga kauban, o sa temporalities team Sister Jojo Basig, Sister Joy Lee, Sister Cypris Velasco, sa Wish and Men's Ministry Brad Mario Uy o Sister Nida Uy, usab atong special mention iyang apostolado na sa balay lang tungod kay doon na sa siya'y gipamati sa lawas sa panagpadayon siyang paghalag mga pagampo sa Ministry of Suffering. Sister Nani Kandar atong kanunay nagampo sa siya para nato. Sa technical ministry Sister Jacel Lodonia, Sister Brad Joshua Asengua, ang food ministry Sister Christy Agas, sa couples cluster servants Brad Mario Uy, Sister Nida Uy, unya ang single adult women cluster Sister Joy Lee, single adult men cluster Brad Rodel Intrampas, youth cluster servants Sister Bia Suatilio, og sa youth new servant main servant Brad Reinhardt Lasaraga, sa women servant Sister Almira Belicario.
o kini mo ay mga servant leaders sa New Creation Servant Community nga mapadayon silang pagampo, pagtuon ug pagpaambit sa mga pulong sa Dios. Dahil ko nato ang Dios. Basta nagadapit kami kaninyo ning atong tulumanon katinawan sa pagtuong Katoliko. O niya kay buwan maron sa Santos nga Rosario o pasinungog usab sa atong mahal nga inahan, may nampuon o mapinanggaong inahan, gitudlo ni Kristo nga siya mahimong atong inahan nga espirituhanon na San Juan 19. Yes, chapter Kapitulo 25, versikulo 19. Atong mga pahanumdom, unsa ka may nungdanon ang atong mahal nga inahan na si Santa Maria. Sa Hebrehanon 2:24, kay ang anak nakaambit sa dugo ug unod siyang inahan. Ang atong Ginoong Kristo, Dios, second person of the Blessed Trinity, He is a spirit. And the fundamental of Catholic dogma says, the Son of God is eternal, no beginning and no end. Nisulob sa glawas alang kanato aron sa pagtubos o mao nga nianhi siya nga natawo sa saka milagro nga pagkatao. Ang birhen nga si Maria nga wala hilabtig lalaki na namkon sa gahom sa Dios nga nagpakatao nga mao si Kristo Jesus. Busa siya tinuod nga Dios o tinuod sa siya nga tao. Umianhin siya aron pagtubos kanato, pinagi siyang mahal nga dugo. Ang iyang dugo mo'y naghugas sa atong kasalanan. Og mo'y nag-abli sa nasira nga langit og gipasiguli ni Jesus kanato ang sanctifying grace nga nawa tungod sa sala ni Adan og ni Eva. Mao nga gihatagan kita kay gayunan sa pagdebosyon sa misteryos kalipay, misteryos kasakit, misteryos sa mahimayaon o kini na sagol diha sa atong paghimo sa makanunayon nga pagampo sa Dios o pinagis panabang ni Santa Maria. Atong nasayran nga the measure of Mary's love for us, and above all, love for Jesus, love for the Holy Trinity. Pinagis siyang obedience, siyang kamasinugtanon, iyang kaputli, o ang iyang kamati na bangon. Mao nga nahimo siyang Reynas Kalinaw o pinangga samahan anak og Espiritu Santo nga ngatong pangayuon sa Dios pinagis panabang ni Santa Maria dili gayud balibaran. Nasa 1 Hari 2:20-22 nga kun ang inahan mangayo og pabor gikan siyang anak, ang anak dili makabaliban. Si Santa Maria, Dios nga nagani sa si Santa Maria nagpada sa Dios diya kaniya ang Dios nga si Kristo, dili kay si Maria Dios. O tungod niya na ang atong mga pangaliya dunggon gyud kun si Maria ang atong mahal nga inahan man gud ni Kristo nga Dios. Busa dili ta mohunong sa atong debosyon sa Holy Rosary kada adlaw. Si Domingo Sabio nga namatay og nibalik gipangutana siyang spiritual director nga si Juan Bosco unsa may hinungdandong nga nakaditso maka sa langit. Ang mao batan-on mingon, Padre, matud pa sa akong anghel nga magbalantay nga akong pagampo kanunay sa Santos nga Rosario. Akong kada adlaw nga pagkalawat sa mahal nga lawas ni Kristo mao'y nakapadali pagsuod nako sa langit wa ko moagig purgatorio. Sundon nato si Santo Domingo. O niya mag-igsuon niya tay mga kaubanan gyapon unahon nato si Ricardo Rizane nga doon na maginigibit-bit kanunay listahan siyang pangutana atong tagdon. May gabi Brad Sok dire sa New Christian Servant Community ug sa tanang naminaw sa atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Akong pangutana Brad Sok sa Roma 6:23 nagingon, ang bayad sa sala mao ang kamatayon apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon.
Akong pangutana brad ba unsay pasabot aning teksto ha brad na ang tao kung mamatay makabayad man hinuon sa mga sala brad? Palihog ko ng patinaw brad Sok. Ang tanan nakasa og nawad-an sa maya sa Dios. Buot pasabot nga wa nadiya kaniya sa tao ang kahimtang sa sanctifying grace nga nagdugtong kanato ngadto sa langit ng amahan. Munang nawa na mao nga dunay paagi nga mapasiguli kitag balik ngadto sa amahan. Dili nga tong kamatayon. Kaya nga atong kamatayon bunga man na sa sala nga atong nahimo. Si Kristo namatay dili kay siya makasasa kundi aron pagbayad sa atong sa pinagi siyang kamatayon. Mao na ang kamatayon nga mo'y mubayad sa atong kasalanan, dili atong kamatayon, kundi ang kamatayon ni Jesus. Nasa Isaiah 53 nga dunay usa ka nating karnero og tanang kasalanan sa mga tao gibutang o gipatong diya kaniya. Og pinaagi siyang dugo kamatayon, ang atong mga sala napasaylo. Og kanang nating karnero, kordero sa Dios nga gisgutan, mao si Jesus ang anak sa Dios nga mianhi kanato. Og mapadayonon ang iyang pagtawag kanatong makasasala kay dili siya buot nga matud pa dili ako buot nga dunay usa ka makasasala nga matambog sa impierno. Kay ang impierno makalilisang, makahadlok usa ka silot nga di matapos. Kung ihumo laning atong kamot sa usa ka panaksan nga puno sa nagbukal nga tubig, isawilik na to, alsahon din itong kamot na to, di takagwanta. 94 degrees Fahrenheit, the water is boiling fire. Makapaso na ang tubig nga mabot sa kainit nga 94 degrees Fahrenheit. Si Padre Manyagat nga nakasinati sa pagkakita sa langit, purgatorio ug impierno, nangutana ug gituganan siya nga kainit sa impierno 22,000 degrees Fahrenheit. Sa ato pa tanang kayo sa kalibutan, kayo sa sunog nga dagko, kayo sa buhan, piluunag sa makadaghan, dili katumbas ang kainit sa kayo sa impierno, and that is forever, hangtod sa kanturan. Nahibaw ang Ginoo sa kabililhon sa kalag, the soul, spirit of man is destined to heaven. Sa Isaiah 43 city, nag-ingon, gihimo ko ang tao. Gihimo ko siya nga ang destino iyang utlanan. Mao ang langit, mao ang kalipay ng walay katapusan. Dili ko buot nga dunay taong maimpirno bisag usara. Muna kinahanglan nato ang pagpaminaw sa pulong sa Dios, labi na nga atong tuhuan ang pulong sa Dios. Kay mo unay mo pakgang nato sa atong mga kasalanan. Salmo 119:105, matud pa ang imong mga pulong o Dios, akong gitipigan o kini nakapahimo kanako ng imong pulong sa pagpugong o paglikay sa sala. We shall listen to the word of God often. Kay mo na makapahinumdum kanato sa atong destiny, and that is life everlasting, happiness which is forever. Matud pa sa Ginoo, dili sa gustong adto sa silot o kalayong walay katapusan, walay katapusan. Muna atong tubag sa pangutana, niya naman si Brad Alex Basig, nga atong chairperson sa Bible o sa Catechetics, Bible and Catechesis, Brad Alex Basig. Usas mapambiton o makanunayon kayong tig-sabwag usap sa mga pulong sa Diyos, sa mga dapit nga maadto siya, nagoy sharing moment he would do to them, nga maminaw kaniya. Maayong gabi mga igsoon, maayong gabi Brad Sok, ug sa tanan natong kauban sa New Creation ug sa naa sa Facebook. Akong pangutan na Brad Sok about ining Matthew 25 verse 41 kay kuan man kanang si Jesus ini lahi man ang iyang gikuan sa kaning mga tao diya siyang walan ra katong last judgment ba. Unya moingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala, pahawa kamo kanako, kamong gipanghimaraot sa Dios
ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Sa ato pa day Bradsok nganong ni nga gipanghimaraot kanang muram ni curse kuno ba nya ug maapil itas course ini di na ta kaapil sa kaluwasan. Nya kaning kuan giandam kuno alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Sa ato pa ang naghimo ining impierno Bradsok ang yawa day nagandam sila kaugalingon nilang gingharian nga maong kalayo. Sa ato pa akong pangutana Bradsok di din mamatay ang yawa nya, di din madutlag kayo nya. Ang ikaduha akong pangutana Bradsok, unsa may sakit ni San Pablo? Kay ako nakita sa 2 Corinto 12 city nga ri sa Gis, nagampo man siya sa makatulong nga kuhaon ang iyang sakit ba, pero mo kuno gamit din sa tanas sa pagkuan niya nga panahon nga huyang siya. Ningon si kuan diri, ningon si Jesus nga apan karon dili ako magmapahitason tungod sa daghang katingalahan nga butang nga akong nakita. Gihatagan ako og sakit nga gigamit ni Satanas aron paghasol kanako, aron dili ako magpagarbo. Sa makatulo nagampo ako sa Ginoo nga iyang kuhaon kining sakita. Apan ang iyang tubag mao kini, igo kanimo ang akong grasya, kay mosamot kalig-on ang akong gahom kun luya ka. Busa gikalipay ko pag-ayo ang pagpagarbo sa akong mga kahuyang, aron maangkon ko ang gahom ni Kristo. Unsa ning sakita Bradsok nga sa ato day si San Pablo ngilngig man gayto siyang moayog mga masakiton. Nas day sakit nga dili maayo Bradsok, pero di man siya namatay sakit Bradsok no, namatay ni siya martir. Palihog ko Bradsok, salamat. Salamat kayo Brad Alex. Basik si Mumayo nga pangutana ang unang bahin diya sa San Mateo 25:41 katong the last judgment, the division of two groups sa mga naaswala ug naa sa tuo. Katong diya sa tuo mingon ang Ginoo, panundan ninyo ang langit, ang kinabuhi ug kalipay nga walay katapusan. Ngano kay gigutom ako inyo kung ipakaon, nabilanggo ako inyo kung giduaw, nagbasakiton ako inyo kung gitambalan, hubo ako inyo kung gisuluban og saput, o wa ko'y kapuy-an inyo kung ipasilong sa inyong balay. Panundan ninyo ang langit. O niya, sawa, mayon Ginoo, panunda ang kalayo o pag-antos ng walay katapusan. Kay gigutom ako, ako niyo pakana, nabilanggo ako, wa mumuduaw kanako, nagmasakiton ko, wa ko niya tambali, hubo ko, wa ko niyo hatagig saput, o ako ay kapuy-an, wa ko niyo papasiling sa inyong balay. Pangadto kamong naaswala sa kalayo nga walay katapusan. Mula nga ang pangutana, kinsa magyoy naghimo sa impierno, ang yawa, ang Dios o ang ato bang sala? Ang balang kasulatan nag-ingon nga gumikan sa atong sala miabot ang infierno, silot sa atong dagkong mga sa o ang yawa apilsat nga gitambok niya na sa 2 Pedro 2:4, ang yawa giukman sa Dios o gitambok sa kahiladman sa kalayong way katapusan. Mao na nga niingon ang mga kabataan nga ngano man nga makapanintal pamangyawa sir nga gihagbong naman ngadto sa kahiladman. May buong takay sa 1 Pedro 5:8 miingon man San Pedro, kay giyawa nagsuroy libod suroy og nangita siya mga biktima kon mada siyang linglaw lances ang mga tao. Busa naglibod suroy siya. So may gusto nini naglibod suroy o kanang itambog na ngadto sa kalayo kahiladman. Ang tubag matud pa ni Monsignor Cayetano Hilbulingo, akong amigo nga kining talamdon kayo, very humble pero talamdon kanin tawana kay sa Seminary Life kada tuig mudawat gina siya award, gold award, kay iya magyong ipakita nga matinuuron gyud siya tanang mga examinations do naman sa examen seminaryo maglayag gyud siya maguna. So ningon siya, so kanang ingon nga itambog ngadto sa kailanman ang paghitabo niya na sa katapusan ng adlaw. Nawasa na to sa dalang kasulatan.
sa pinadayag de 19:20 nga ang yawa mananap nga mapintas ang mga magkasasalang dagko itambog sa linaw kayo o dili na sila makagawa dito. So that final imprisonment of Satan. Karon ningon siya, naagya po na sila sa impyerno. Ang ilang sulod kahimtang silang kalag, bearing hell. Sa ito pagsud sa ilang kahiladman sa ilang kalag, espiritu man ang yawa, na ang kainit di asla sa impyerno. Sa ito pag maglibot suroy sila, pero at the same time, they are in the state of hell. Nasa sila sa kahimtang sa impyerno. Mo nagipahayag ni Monsignor Cayetano Hilbulingo. Pero the time would come, the last and final day of judgment of God, nga iipon na siya sa mga mananap nga mapintas, sa mga malimbungon, o ang yawa, nga naagyapon sa impyerno, pero itambog na, so sa kakahiladban, nga trangkahan, o dili na siya makagawa, hangtod sa hangtod. Unya, unsa mang sakita ning giantos ni San Pablo? 2 Corinto 12, 13 at 4. Matod pa niya, ako nag-antos sa sakit, naibuong ko, matod pa niya. Kay bisan unsag sakit nga hikapon ako, nga maayo, bakul, mga buta, cancer, maayo. Pero ako, yun ko maayo. Nangayon ako nini, makatulog kay gayon sa Ginoo nga, tangtangan na, kining akong sakit. O mingon ang Diyos, dili ko na tangtangon. Gigamit na ni Satanas pagsuway kanimo. Niya ningon si Yahweh ang Diyos nga mosamot kalig-on ang imong kahuyang kung magantos ka sa sakit. Kasi ihatag ko na kanimo aron kanunay kang may kalig-on uban kanako. So mao na nga San Pablo dawat na lang siya. Pero pangutana ni Brad Alex Basig nga unsa maging sakita giantos ni San Pablo kay katunog niya pangayua ang Ginoo. Wa gyud masugot nang tubag ana nga wa gyud ko kay bao Brad Alex Basig, pero admitted, confessed by St. Paul nga he is suffering from this ailment niya, katunog gyud siya mangayo, wa gyud ayuwas Ginoo. So cancer man ang sakita wa ta kay bao kay si San Pablo ra ba wa mamatay sa cancer. Martyr giputlan sa ni ining Herodes. Ang paglutos ni Apostol Pablo ug Apostol Pedro nagdungan. San Pedro gilansang nagtuwad, ang yantil nagbandira sa taas, ug si San Pablo kay Roman citizen giputlan siyang liog pinagi sa espada. So mo na Brad Alex nga tong katubag si mong mayong pangutana, unya diya si Brad Albaw. Mayong gabi Brother Sok, o mayong gabi sa tanan natong naminaw karon. Akong pangutana Brother Sok about sa ato abitong credo. Aning naamong gud diha na suwat pod sa atong credo atong malitok pirmi nga si Jesus atong Ginoo namatay o ni adto sa impierno, no? Na nagunsam sa didto Brother Sok. Unya karon ang napo didto nga ni ascend siya ngadto sa amahan, naglingkod siya sa tuo sa atong amahan, og mubalik siya, moanhin siya pagbalik o yung second coming niya. Karong panahon na ba Brad Sok, daghan na kaayong mga nagunahuna nga hapit na ginubalik ang Ginoo. Okay, ang mga panghitabo sa kalibutan murag naa naman ang tanang mga signs, ug nigawas pud ning term nga rapture Brother Sok kaning sa mga igsuon nato sa lain nga denomination bitaw. Unsa man ni siya? Unsa ibot pasabot nila aning rapture? Maura na Brad Sok. Salamat kay Brad Albaw nga atong chairman sa atong usa sa labing mahinungdanon sa kayong nganlan nato o kining servanthood, kingly servanthood. Brad Albaw, siya say
sa priestly servanthood. Siya chairman. Unya ang pangutana nagatumbok sa may tungod sa kining Reverend Adbound na si Kristo namatay o mikunsad sa impyerno o si katuog adlaw nabanhaw misaka sa langit. Mo na pangutana sa may tuyo ni Kristo mo adto pag impyerno. Nasod gina si Kristo sa credo na to, si Kristo namatay o si Kristo mikunsad sa impyerno o niya nabanhaw misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa man. So very valid quest or seeking answer. Nganong ito mas Kristo impyerno mo na siya sa putli magiguna siya o siya buling sa sala. Nganong ito mas impyerno. Ang Latin anak brad kining Ray, Jesus ad inferos. Jesus dixit ad inferos. Dili ad infernos. Kanang inferos kahilanman ba? Ambot sabot na sa kalibutan sa nangamatay. No? Si Kristo miadto sa kalibutan sa nangamatay. Dili katong inferno. Not infernos, but ad inferos. Inferos meaning kahilanman. So, mo nagihubad na karon si Kristo namatay, niya miadto sa kalibutan sa mga patay, siya nabanhaw. So, mo na ang kausaban because of the base from Latin. Dili kining ad infernos, kundi ad inferos, kahilanman. Unya ang siya tuyo, marong pagpahibaw nga siya tinuod yun nga tao nga namatay kid siya. Niya nabanhaw. Mo na ay sinultihan sa atong credo, si Kristo namatay. Si Kristo nabanhaw. Si Kristo mubalik kanhi. Yeah, is this literal or is this metaphorical? Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo nabalik kanhi. Kini Brother Ray, in literal sense, this is the manhood of Christ. This is Christ in human, not being God. Kaya di man mamatay ang Diyos. Si Kristo namatay. Namas Biblia sa San Juan 12:34. Ang Kristo dili mamatay. Manya sa Hebreo 7:24 nag-ingon, si Kristo magpabilin nga buhi sa kanunay kay iyang pagkapare walay katapusan. Di ba ang wording sa? Si Kristo buhi sa kanunay kay iyang pagkapare niya walay katapusan. Hebreo 7:24. Bosa unsa magyud namatay diya ni Kristo kanang si Kristo namatay. Si San Pedro ang unang Santo Papa nag-ingon, si Jesus namatay siyang tawhanon nga kinaiya. Christ died in his human nature. Mabasa na sa 1 Pedro 3:18. 1 Pedro 3:18. Si San Pedro ang unang Santo Papa, infallible one. Nga nag-ingon nga si Kristo namatay siyang tawhanon kinaiya. Pero buhi si Espiritu. Yang Espiritu miadto sa kabilangguan nga nangabilanggo umakalag. Sa ito pa, namatay niya ang iyang lawas, dili ang Espiritu, kaya kanang iyang pagka-Christ, Spirit man. And Spirit, ang iyang pagka-Christ is enjoying the absolute immutability. Kanang iyang pagka-Kristo, nagapahimulos sa iyang walay, sa kahingpit nga walay kausaban. Mao nang iyang pagka-Diyos. Kay ang Diyos, Malakias 3:6, God is immutable. Ang Diyos dili mausap. Nya kanang kamatayon kausaban man na. Kay buhi pa ta mo ginhawa ta hangtod mabukto utong ginhawa, tuskig na lang ta. Manang from life to death. And God does not really apply that to Jesus as God because God is not subject to death. Nabay gisultian na sa mahan, siya mahan, doon na, ningon na nga mahan. Ako mo Diyos. O yung giisan niyang kamot, ako ang Diyos. Ako buhi sa kanunay. Na Jeremias 10:10. Ya apil na si Kristo ni nag-ingon nga,
ikaw o Diyos nagmando, ikaw naghari sa katuigan walay katapusan. Si Kristo man naghari sa katuigan walay katapusan. Ikaw Espiritu, ikaw dili mamatay. So referring to Christ ni ikaw o Diyos, Espiritu, naghari sa katuigan walay katapusan. Ikaw dili mamatay. 1 Timoteo Kapitulo 1, versikulo 17. Muna nga, kanapaingon nato nga, si Kristo namatay, dili na siyang pagka-Diyos, kaya di man mamatay ang Diyos, siya ng pagkatao. Si Kristo na banhaw, di sa nato banhaw ng Diyos, kaya man mamatay. Si Kristo mabalik nga ni, pagbalik ni Kristo, naagyapon niya ang pagka-Diyos, kaya di man niya magkabuwag. Hypothetical nga na hypostatic union, rather. Na ang pagka-Diyos, ang pagkatao ni Kristo, di na magkabuwag. Bisan sa pagkamatay siyang lawas, nagbuwag mo na, pero ang iyang person nagunit, assumes his body and spirit temporarily divided or separated on the death of Christ. The person assumes sa ito pa naggunit siyang lawas o galag na nagabuwag, gilubong sa lubnganan, kuyog yapon siya ang divine person, pero siya mamatay. Nana sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 630, paragraph number 630. Sa kamatayon ni Jesus, ang iyang lawas o galag nagkabuwag ug nagunit ang iyang divine person. Gilubong nagya po nagunit divine person. Mao na ang the language of our catechesis and our dogma. So mao na ang hubad niya na. Niya ang rapture. Yan na sa 1 Tesalonica 4:13-16. Ibudyong sa mga anghel, ibulhot ang budyong, ang tanang budyong trompeta sa mga anghel sa tibok langit. Unsa ka kasaba na? Og manaog si Kristong gisapwang sa mga panganon. Og kuyog niya mga angheles, kuyog niya mga santos. Unya sa kalibutan, dunay mga taong gipili niya nga gisuluban ang ilang lawas ug wa nay kamatayon. Og gisapwang sila sa panganod, misugat ni Kristo diya sa kanang nanaong nagikasalangit. Muna nga rapture. Rapture meaning that was the preliminary message that there are chosen people whose destiny, all people who are living life of the Spirit and righteousness, suluban sila sa pagkadili na mamatay. Pero giuna lang to katong tagbo, murag kining welcoming party. So that is the somewhat the rapture stated by St. Paul sa 1 Tesalonica 4:13-16. Ya doon ay laing mga versions sa rapture, pero kini mo written yun by St. Paul. Moto ang tubag sa may og nindot nga pungutana, Brother Albaw, niya si Ricardo Rizani ni balik. May gabi pag-usap Bradsok, diri gyapon sa New Creation Servant Community og sa tanang naminaw gyapon sa tong katinawan sa pagtuong Katoliko. Ari gyapon ko sa Biblia Bradsok sa 1 Corinto 3:19. Kay ang giisip niining kalibutan nga kaalam binuang alang sa Dios. Kay sumala sa kasulatan na bikton sa Dios ang mga maalamon, pinaagi raman sa ilang kaalam. Nara ko'y mga pangutana Brad ba kay kung binuang paning kaalam sa kalibutan Brad, nganong doon na may mga engineer, police, maestra o ubang pang mga profesyon na binuang raman sa Dios ning kaalam Brad. Unsa man ning kaalam na binuang sa nga iyang gipasabot Brad? Nga ikaduha, unsaon pod pagbitik sa Dios ang mga manggialamon Brad Sok? Palihog ko nagpatinaw. Salamat kayo Ricardo Rizani sa imong pagbalik og sa pagpangutana nga ang pangutana nimo may tungod sa 1 Corinto 3:19. Naningon si San Pablo alang sa Dios ang kaalam binuang. Pero the truth of the matter, kining wisdom o kining science, will of God. Ang palitan ng wisdom karon yadto tan-aw latag banog-banog lupad, pero jet planes, mga missiles, kusukay maglupad, that is science. Manya doon ay mga invention of increase
of the healing power of medicines discovered by scientists nga madali tag-ayo. O uban pa nga mga ugda sa siyensya sama sa cellphone, radio, television nakahatag ni og ingnon nato kaugdahan sa kinabuhi sa tao dinhi sa yuta. Ang gingon sa Ginoo nga kabuangan kay kining ginganlan nato science and God himself are not contradictory. Dili wa na magsumpakaya ang science o ang religion or God. Kay pulos manigi ka sa Ginoo. Pero ang pasabot sa Ginoong kabuangan nga this is somewhat abused gigamit ni sa pag-abuso sa mga tao. O for example, ng atomic bomb nga gihug dito sa Nagasaki, Japan, 1945. Nga perting daghanan nga matay, 100,000 civilians and armies died. So grabe, surrender nga po kay grabe kayo. So that is science nga gigamit paglaglag sa kinabuhi. Mga modernong mga armas nuclear power nga madali ram muhabas sa mga kinabuhi kung pabuto na ng nuclear power bombs. So mo na nahimong kabuangan sa tao ang ilang kinaanman. Nya gamiton no tana ang atong mga sciences nga kaugdahan para sa Ginoo palitan sa cellphone. Malipay ta kay daghang kay mo pasupot sa Gospel Today ang commentary of the Gospel na mga pare magbanos-banos pag paambit ka nato sa kahulugan sa pulong sa Dios na si Padre Monico, na si Bishop Albert Uy sa Bohol o uban pa mga pare nga Padre Siano Ubud o mga makapaambit og pagtulunan ba. So well and good, pero mosalot mo sa diha nga dunay malaway pakita. Wa matingali sensor ni cellphone. Yeah, one of the promises nga ilaghimo nga this will not be tainted with somewhat dirty pictures. Ilan nagi panaad pero sud man wa tay kapugong, di sila kasagang. So mo na nga science is good but it is abused by bad people. Mo na ang buot pasabot sa Ginoo. Nya naigi sunod ni mong pangutana nga unsaon ta paglaang sa Dios o ang yawa ba mo'y mulaang? Unsaon pagbitik, unsaon paglaang? Actually this is a somewhat human term because God does not use somewhat nga kanang pagbitik, paglaang ba. He knows niya siyang infinite wisdom. Kakita siya bisag unsa kadautan. On the future and the present, God says that. Mara nga dili magamit nato nga mubitik ang Ginoo. You know, that's a figure of speech, no? Pagbitik sa to pagsipong ba, pagdaog. Now, sa na pagdaog sa Ginoo, mao ang the power of His name, no? Kay this power of darkness kumana demonic man na sa San Marcos 16:16 Ingos Kristo gamita ko ngan kuno nay dautan datong espiritu gamita ko ngan Jesus, and you assume really nga the power of God, get out Satan in the name of Jesus. Mo na siya nga makagahom kay na ang nga ni Jesus sa paghingilin og yawa nga atong pagampo. Nga sa San Mateo 26:41, dili mo madaog sa panuway, dili mo madaog sa tintal siyawa kung magampo mo. Di kay magampon tao ang mo hari istong lawas kay libgon, kaulag, kabangis, kasuko, katapol, envy, kasina, kaligutgot, mo ni mga buhat ni Satanas. Pero you pray, always pray, Satan is driven away, and the virtue of the Holy Spirit will instill in us and must become a practice of our mouth, our thoughts, and our action. May muna ng balansayon sa itong kinabuhi. Basta kanunay itang mampo. Unya niya si Sister Relia Albao atong paminaw. May gabi Bradsok og sa atong mga kaubanan dinhi sa New Creation Servant Community.
ug ang ato ang mga listeners nga nagsunod sa Sibya sa DYRF ug sa ato ang Facebook Live. Ang akong pangutana, Brad Sok, nanukad ninhi sa Genesis 6 nga niingon diri nga, when man began to multiply on the face of the land and daughters were born to them, the sons of God saw that the daughters of man were attractive, and they took as their wives as any they chose. Ang akong pangutana, Brad Sok, din kinsa man ning gipasabot nga sons of God unya so that the daughters of man were attractive. So mana akong kuano dinha dapita kinsa ni gipasabot ani. Ang ikaduha na akong pangutana diri sa ubos-ubos nga verse about aning the Nephilim were on the earth in those days, and also afterward when the sons of God came in to the daughters of man, they bore children to them. Akong pangutana din hidapita, diin manigikan ang Nephilim nga si Adam and Eve raman to sa una unya nya mga anak day sila og Nephilim. So nalibog ko diha dapita kana lang duha ka pangutana, Brad Sok. Thank you. Salamat ka, Esther Brillia Albao, sa imong mayo og nindot nga pangutana. Kini magong Genesis 6 1 nga 3 kay bungan kayo kay nagingon nga ug ang mga anak sa Dios nagminyo sa mga anak sa tao. Unya ang mga anak nahimo mga higante, nahimo mga freaks. Mo na nga unsa man ning paghitabuha nga ang gingon sa uban nga mga inkanto, nga mga fairies, nga ang maong mga espiritu nagasawa sa mga anak sa tao. Kaya lang nakita nga mga anak sa tao matahom niya ang mga evil spirits, mga sinilig nga espiritu nakigminyo sa mga anak sa tao nga mga matahom kayo. Pero dunay mga dili mayong sangputanan. Og dili pa pare ang nagsulti niini si Padre sa Basilan. Ngayon siya, Brad Sok, doon ako isulti nimo, tinuod yun yung netabo. Nga doon ay babae nga nakita nila dito sa tumuis kahoy, nagtabig-tabyok. Ya, kaya daghan magkadiha mga gadgets kay naman lang ang kanang pagtuba, kanang itong dugos sa kining rubber tree ba? Mo man himuong ligid naa diha ang farm. So daghan sila mga gadgets ba. Pag luwas babae, naluwas yung babae, wag mo unsa. Di na makatingog. Mo daw di patawag si Father Chris. Nagampo siya kanon. May nampuon kay pareha. Pag-adto niya iyang gibiditahan ang balay. Oh no. Pag-agi niya atong kahoy nga taas nga dito magtabig-tabyog ang babae, nahibong siya pagtungod niya, gialsa man ang motor, gidahog sila nga to sa daplin sa kining pangpang. Hibong siya, wanon silang unsa, basta sa Kristan, pero hibong sila gialsa ilang, wala sila kikita. Pag-abot yan ang binditahan ng balay. Pagman kasulti niya babae, nakasulti mo babae, umans bindita. Siya Padre, ang natabo sa may aging simana, ang akong bana ni abot, doon ay auto. Yay, labihan yun. Mao magyapong naungas kong bana, pero hamis kay gitsura. Ya, ako magyong bana. Siya rin malakaw ta, kay suri tadi, suri sa siya. Gingharian ba nini, Padre, mga siyudad ba nining kalasangan ni Basilan. Mao to nga, niantos lang usa ka kining matahong dako kayong building, nga doon ay restaurant. Nangaon sila dito. Doon sa bintana. Pagtanaw ni siya kasawa kay nagpanon man. Nanguo yung bana, nagdagtambol, sige bunal sa tambol, bang siya, ang ako man nagbana, kini di akong kuyog ron, di akong bana. Muna ni lugnot siya, suko kay itong nagdaan niya, gibuyan na lang siya, dito siya tumuis kahoy. Pero dito, maratong taas kayong building, nga
dito yung restaurant. Nakuha agad siya, pero hindi siya katingog. Siya, unsa man na pare, that is the spirit of the demons. Mao na nga, gidaka. So, unsa man na sila, mao na mga sinilhig ng espiritu, mga anghel nga wa mulaban sa yawa, wa sad mulaban sa Dios. Ningon man ang Dios, ang dili uban nato kontra nato, ilabay na. Mao na mga sinilhig ng espiritu. Nya kanang ingon nga na nakigbinyo mga anak sa Dios, nya referido ni Seth sa kabuutan kayo nga kaliwat siya po ni Adan. Nya nakigbinyo sa mga anak ni Cain. Og mo tong agi silutan kay usa ka buutan nga tao kinan makigbinyo sa buutan. Nya si mga kaliwat ni Cain dautan man. So mo tong nanganak og mahiganti. These are the two thoughts or schools of thought niya na bahina. Hay itong piliho niya na ang piliho na to mo gyud nga that was the evil spirit nga na nakaresulta og dautan tungod sa ilang pakigminyo kini mga ino na to mga sinilig nga espiritu, sinilig nga anghel og sa mga anak sa tao nga tinuod yung tao, dili ka lang tao-tao lang. So mo na nga si kadtong pare Cancilio de apelido niya, yang gibiditahan niya siya Bradsuk, mo ni akong trabaho, ihalag yun akong Ginoo sa akong prayer, profound prayer, kaya din ni lugar na daghang kay kipungan mo na nga I use that power from God. So muna itong tubag sa may pangutana ni Sister Brilla, yan naman si Kin, atong paminawan. Dong Kin. Maying gabi, Bradsok, ako pangutana, Bradsok, aning mga minatay, Bradsok, baka nang kalag-kalag, asa ta makabasa na sa Biblia, Bradsok, o kanang Pasko, Bradsok, asa ta makabasa na. Bradsok, salamat. Kalag-kalag, tao-tao, marag ka na bang di tinuod ba? Tao-tao, di man na tinuod ka tao. Na tubig-tubig, di man na tubig, tubig. So, mo na nga ang kahulugan niya na ang unang yung pangutana nga doon na ba'y mabasa sa Biblia nga apil na to sa itong pagpangiliupo sa Diyos ang makalag nga ni Halina o paghandom kanila naa sa Sirach City 33 nga ningon ng Diyos nga magmaynatagon ka kung nagmaytagon ikaw kay arang-arang imong kinabuhi may tagon kas kabus maayo na pero ayaw kalimti ang paghandom sa nangamatay. Kung naglimos ka sa mga kabus ayaw kalimti ang paghandom sa nangamatay. Mano sana to paghandom ng nangamatay na sa 2 Makabeo 12 43 ngadto 45. 2 Makabeo 12 43 ngadto 45. Nga ningon ng Dios kamong mga buhi sa inyong pagampo sa nangamatay mayo ang inyong gibuhat aron sila mabadbaran sa ilang mga sala. O sa balaan og makaluwas ang pagampo sa nangamatay aron ang nangamatay mabadbaran sa ilang mga sala. So doon na day mga nangamatay nga wa makalahos sa langit. Wa sad matambok sa impierno. Unya gigapos pa sila sa ginganlan o temporal punishment. Cleansing the souls which are tainted with venial sins. Mga tao nga doon pa'y salang binyal, wa sila makasud sa langit diretso, wa sila matambog sa impierno. Mga nga nagmay nga mga sa si San Pablo mingon kung nakakita kag tao o igsuon ba nimo nakasa o gamay, iyan po na kay papangunon sa Dios kanang taong doon ay gamay sa tungod sa imong pagampo. So mo na ang poti pasabot na akin nga kanang kalag-kalag lain nagmeaning sa ato kay sa probinsya magluto ng mga kanang mga matutuhon ba kuan jud kanang sa kababoy ana ilagyan ng giandam niya butang sa lamisa human sila pangadji manawag na sila mga kalag ni Lolo Ingkoy sita nanayon ting na uban pa ya wa gyud pasakon kay nangaon pa man mga kalag ya pag human mayo na tong tagtungod saka na mga redong inday kay wala to anan lakaw na sila ang mga gidikanan so mo nga nagkalag-kalag kauna sila
Sa Tobias 12, 4 nga to sa city, ningon ng Diyos nga, kung dunay namatay, ngayon yung minahal sa kinabuhi, ug buutan na siya, paghikay mo, ug pagkaon. Aron kung maabutong mga tagalagyo ninyong mga parente, igutom na, mo'y pakana, dili kayong minatay, mo'y pakanon. So na ay maghikay, pero ang pagkaon, gihikay, dili paras na namatay, kung dili sa mga mibisita, gikasbukid, mga parente, nga gigutom na, nga mo apil mukuyog paghatod sa minatay nga to sementeryo. So wa na mingon nga kanang mga matuhon maglutog pagkaon ibutang sa babaw sa kalubngan kay mangaon ang mga nangamatay. Di na tinuod. Buhi mo ipakanon niya to. Balik tayo ni Sister Brilia. May gabi pag-usap, Bradsok. Follow up, Yes. pangutana lang ning ako, no? Ang katong nahitabo din ha sa Genesis, sa kuana, no? Sa Old Testament pa man na siya. So ni Philip mga giants. And then sa imuhang na mention pod katong experience or story dito sa Basilan about og kana mga espiritu nga naa dinhi naglakaw-lakaw pa but dili pod sila mga kuan nga mga devils nga wala sa impyerno. So ang akong pangutana, Bradsok, kanang kita nga naa sa syudad kanang naa pod baka na sila dinhi nga naglakaw-lakaw kay kato kay farm man to dito sa Basilan. So kung mayngon tag probinsya, mga farm, so murag most likely naadyo na mga mahitabo kay daghan kitang madungog nga storya about ana. But kung anhi sa syudad naabapod ka na unya og unsaon pagbatyag sa nahingtungdan nga tao nga kini siya dili ni siya tinuod na ako nga kaila, dili ni nako tinuod nga parente, dili na nako bana, dili ni nako kanang asawa, aron ma protektahan, aron ma-prevent bitaw og unsay mga dili maayong panghitabo sa atong mga kaigsuonan. Kato lang, Bradsok. Salamat kay Sister Brilia kay kantong kanagong Basilan. Naidaghan pang lasang-lasang, dagko kay mga kahoy. Yan sila dagko kay farm sa kanang rubber tree. Kay naman diya sila namo sa dako kay factory diya sa Gumana. So mo na nga dinhi sa ato sa kining kuan nata niya natas taliwa sa buhilaman civilization. Daghan kay mga simbahan, daghan kay mga balay, pero most of our houses, Christian houses, niya naagyo na itong mga sign of the cross and then prayerful lives of the mga hingtungdan, may nampuon, di nga nila muduol, hadlok sila. Niya kato siyang taga dito sa kanang mingaw-mingaw na sa Basilan, wa pa sa tuy ampo, way simba, layo kay sa simbahan, wala nga samtang niduwa sa mga ingon ta mga sinilhig nga espiritu. Now, how do we do to drive them away? Wa magilain di nasa Biblia kung ang usa ka tawo limpyo na nasa kining Salmos 32. Ang usa ka tawo mapapubsanon, doon na siya inherent authority. In the name of Jesus, we can really drive out Satan. Pero kana na mga possessed or influenced by the bad spirits, kasagaran na mga sinful life, mo na maing doon ay pare, mo na kasagaran mga pare nga mga master of deliverance, humbly, they will premise nga kung mabutan-butan na ng isudag panuway, ilang pagkumpisalon kadawato sakramento niya. That is fully liberated because of the sacrament. No? Dito sa Mindanao, pag-adto nako, doon ako'y amigo nga pare, batan o Alex, Padre Alex. Yung siya, Bradsok, mutuo ka. Pero tuon na lang, kitinuod man eh. Dinhi sa, kalimot ko itong lugar, mga 10 kilometers na dihay dako kayong busay. Tubig ba nga, marag punuan sa kahoy, bugwak, pero tinaghana maglaba diya, Bradsok, kay patag magayo, ilaglad din, danang hay-hay pa ulit. Yaon sa manang hitabo pa rin. Doon na may babae nga dito na nabag kadlawon. Giisa man. Niya gipapilit sa pangpang.
wala gyud manaw. Perti na gyud luspara. Ya, mo to nga ang mga tao nagdaghagdan, nagdagligwat sa buko-buko, masyakit mabay kay mura mong babali iya kabukugan ligwatan og tabla. Mo to gitawag ang pare. Spare Alex sa tinuod ni Bradsok. Kuhal lang ko sa Eucharist. Pagadto nako sige kog ampo padungan to hangtod pag-abot ako nakita kay mura naggapas mabayang naw, luspad kayo. Ako ra giisa ang Eucharist. Pag-isa nako may brief prayer ni dailo sa sad. Nawog dito sa katubigan mo unsa sagod the Eucharist. Ingon siya mo to iyang ingon ako nga nahitabo gyud na Bradsok. Many witness. So mo na nga the sacrament is so powerful for us. The Catholic Church has the 7 sacraments. Yeah, maluoy ta sa atong mga igsoon nga mga non-Catholics, although we are concerned and respect for them, pero wa sila power of the sacraments. We the Catholic, especially the reconciliation, usab kanang kalawat yun, makabugtaw, makapahingilin siya wa. Kanya, balik ta ni, abot ta sa atong oras niya, salamat ta sa atong mga kaubanan, nga ni kuyog nato ni atong tulumanon, niya si Brad Alex Basics, Kane, Brad Ray, niya si Brelia, niya si Ricardo Rizani, Dominic Fernandez, kuyog nako. Ya, salamat kayo sa atong mga kaigsunan og doon natin jutay sad nga pahibaw nga karong pizza